doon magmadasigunta. Ang pagbalik ni Jesus haduol na. Ang pagtuota atong likunon, ug sa pag-alagad magpadayon. Bisan sa kalisdanan atong hisugatan, apan si Jesus lang ang saligan. Ang Diyos nagsaad nga siya magauban sa iyang mga katawhan. Kining kalibutan nga atong gipuy-an, puno sa pag-antos ug kalisdanan. Apan kining tanan lumalabay lang, basta si Jesus lang ang tutukan. Bisan sa kalisdanan atong hisugatan, apan si Jesus lang ang saligan. Ang Diyos nagsaad nga siya magauban sa iyang mga katawhan. Moabot ang panahon, kita pagalutuson tungod sa pagkinabuhing Diyos nun. Apan kinahanglan ang pagmaunungon tungod sa kinabuhing dayon. Bisan sa kalisdanan atong hisugatan, apan si Jesus lang ang saligan. Ang Diyos nagsaad nga siya magauban sa iyang mga katawhan. Bisan sa kalisdanan atong hisugatan, apan si Jesus lang ang saligan. Ang Diyos nagsaad nga siya magauban sa iyang mga katawhan. Sa iyang mga katawhan. Sa iyang mga katawhan.